morning diri sa YouTube channel nako. Ug karon nga niya akong mga putahi. Wala sa ko nag isa ka adlaw wala sa ko nag prepare sa mga lutuon nako guys kay nagpasab ko og akong kauban. Nindot to siya pagluto, magluto siya ako po nagtan-aw ko sa iya pa-relax niya siya relax usati ako sa muluto inani may ka kuan diri si initiative sa mga trabaho namo nga diri sa opisina puli-puli lang gud pero mas kuan man gud sa kay lalaki unya karon ako wala man ko niya pagunita diri sa abuha sa kusina sa kitchen ako na lang po'y hugas diri sa mga gipang kanan sa office no ni among trabaho diri share lang walay ingon nga ikaw mo ni mo na trabaho dako kapoy kay wala mi dili min anak guys kay kinahanglan ta mga mo trabaho walay patay-patay walay luya-luya ani kinahanglan kung koreksyonon ka sa isa ka tao sa imong kauban pa koreksyon ka kay kanang nagkamali man ka kanang dili gani mo angkon sa imong pagkamali bisan ako guys tigulang nako kailangan jud nga magpakoreksyon ta kay dili sa tanan nga makabalota sa trabaho unsaon pa diskarte unsaon pag prepare sa mga trabaho ug sa kanunay guys kanang before ko gawa sa office sa akong gitulugan nagampo jud ko guys nga dili jud ko makasala pagkahuman mga piko bisig gamay ra kaayo bisig gamay ra gud kape dili isa ka sachet mabungog ta na gamay lang nga kape pabuhi pa init-init tiyan pagkahuman alas 4 putok sa tas mata niya di sa tamo mo adto dito sa office kay lami pa kayo itulog mga pisa ta niya pagkahuman ako pangapi ani guys magmap na sa kada iya nga mga kwarto office pagkahuman ako ani prepare sa mga hugason makarelax na ko kay gikinahanglan nga mahawa na diha ang mga hugason kay samok tan-awon sa mga ulaw daghan bang mga client ka mga masaang diha asa daw mo inom daw sila tubig mo inom mga pidaw sila muna ang guys nga kailangan jud nga kanang ako ang namutangan karon nga kitchen kailangan jud nga hinglo always hinglo nga dili lang sa kay kung masabot man ako langsa gina-sprayhan ako na og kanang downy mao man ang diskarte nga mawala og mga langsa mga baho-baho diya sa hilit-hilit parang dili makuanan ta sa masawayan sa tao kailangan jud nga magkinto dres trabaho always initiative always pray sa God is good all the time muna ako ang bahalag wala ko'y kapikas sa akong buhi guys at least initiative ug always pahimangno sa akong pamilya nga mahatagan sila ng lawas ug dili abusohon ang kaayo sa ilang ginikanan kay maabot og wala na tay mga kusog simbako diha na nila mga mahuna-hunaan nga inana daay ang pagdala ni mama lahi sa mong pamilya sa unang panahon nga daghang luha na tagak pero sa akong mga anak dili sila inani ug always sila mama sa ako I love you ma I miss you ma mo ana na sila makuana lang po ko ma-miss po na ko sila nga
Thank you guys sa nag-subscribe na ako sa YouTube channel. Don't forget subscribe my YouTube channel, Evelyn Kayo for more vlog from Davao City. Nikalit lang og 183 nag-subscribe sa kuha. Thank you kaayo sa inyohang kaayo. Unta kung ma-monetize ko po kaluyan, akong tabangan kadtong mga angay tabanganan sa pagkakaron wala pa man ko isahod. Kinahanglan jud magtiyaga ani ako ang channel kay na abin nyo guys dire sa channel nako mo give up unta ko, pero nahuna-unaan ako nga daghan makabasa ko og nga mga something para sa nga mga pangdaot mga comment nga makasakit sa dughan, mga buzzer, sakit kay sa kong dughan nga dili lalim ang isang ginikanan inahan nga tiyaga sa maong trabaho ug abin nyo guys, dili lalim ang pailalom kang trabaho sa laing tao ug kailangan nga mag-adjust ug magpaubos kung naakay sayop or unsa ba whatever. Kailangan nga sa sunod nimong trabaho mag-amping ka ug always pray. God is good all the time ug kanunay gauban ang Ginoo sa atoa bisan ta og perting ubo na ko ani guys, pero gwanta lang nako ang ubo. Ambot sa sukad na sukad karon pa man kong tikuka de sa ko ang tutunlan. Grabe gyud. Nag-inom kong